Tabang-tabang. Ako'y maglagot lagi, ako di mulayas diri ba? Di ba siguro ta maabot sa ing ana, babe? Ang atong kalisod, mapangitaan ra nato ng paagi. Sayuha po ni mga pamilya nag-away uy. Ikaw ha? Tagaan ta kag adlaw ha? Nga makahunahuna ka nga pawaon na nimo imong papa dire. Kining bayhana ni ba? Kabalong paik king balay. Nagdugang-dugang pag yung pakanunon. Babe, pagdali na ko dire kay nata istoryahan. Unsa man po'y gitawag ang tawhana, uy? Unsa man, babe? Ikaw ba? Kabalo kang pitos kay diri sa balay. Kadugang-dugang pagkagpapuyuan ng papa nimo dire. Kuan man gud, babe. Uy kay si Papa kay siya ra isa sa balay, okay ra man gud diri si Papa sa. Kabalong pait kay tong panginabuhi diri. Ako ra isa diri nagtrabaho. Nagdugang-dugang pa na imong papa diri. Ikaw, babe, ba adya si ra gud na imong kinaiya, madunggan tang Papa maulaw ta. Wa ko'y labot. Wa ko mahadlok ka ng papa nimo. Tabang sa una, wa jud ko niya gustuhi gyud. Pero karon, nagduloon na siya diri kay wa na siya laing dulan. Sa una ra bitaw to, babe. Pero bisag unsaon, amahan man gyud nako na. Ni amahan na pud na nimo. Amahan? Na bisig unsaon di jud ko mangkon amahan ana. Kisampid na siya diri. Ikaw ba? Ninay ning tinubak na si Papa, oh. Dung na. Papa? Mao man gyud ka. Ama-amahon kay ka hangtod karon. Ayaw na gud diha ah. Ay, pana naman day ka pa. Uy, dong, day. Ay wala ra pa oy, nara minahisgutan pa. Time pa man ka na mahaw pa no pagkaon sa dito pa kaw. Ah, sige, day, sige, day. Salamat kayo. Inyo, ano inyong gilalis-lalisan diha? Kuha na ko na ninyo, sapot-saputi na ninyo, buntag pa sa inyo. Sige na, mamahaw ko, salamat kayo. Napay amahan nimo? Pakialamiro kayo? Sagdi ra ko na sa Papa, babe. Nakita man nimo nagtabang-tabang na diri sa balay. Tabang-tabang? Ako'y maglagot lagi, ako di mulayas diri ba? Pero ta maabot sa ing ana, babe. Ang atong kalisod, mapangitaan ra nato ng paagi. Sayuha po ni mga pamilya nag-away uy. Mao pa'y naas kapitos. Sige pa jug away. Tagaan ta kag adlaw ha. Nga makahunahuna ka nga pawaon na nimo imong papa dire. Grabe naman pud ka, babe. Uy, amahan man ako na. Grabe wa man nimo kasing-kasing. Day, Ay pa, unsa man pa? Tawanan niyo. Nawa lagi. Pati sudan kita pa'y pangayuan. Wa gyud diskarte ning tawhana ni. Ikaw ba kanang kiinaiya nimo ba palihog lang kinaa si Papa sa likod oh. Wa ako'y labot. Basi ako'y maglagot ana no kasi karon pa na makalayas ron. Ah, grabe na iya ng inyong bana oh. Di jud makaukiro. Ay pa, tama di ang dilata pa naa sa balde gisulod. Katulay ablihi pa. Sus. Kato pag yun akong baon ugma. Ipakaon pag yun siyang papa. Sus. Ah, sige, day, katula akong kuhaon, day. Isa, mura ka na akong masamo ba? Duda ba ko na akong masamo? Mura ba? Terus to, mataling tawanan niya. Na ako diri silang balay. Sus, bako'y laing paing nanda. Sige lang.